Gidagsang sa gatusan ka mga residente sa Barangay Aplaya sa Hagonoy, Davao del Sur ang gihimong medical mission sa Davao del Sur Provincial Hospital kaganyang buntag Mayo 10. Ang medical mission inisyatibo sa probinsyal ng gobyerno ubos sa pagdumala ni Governor Yvonne Cagas. Ang gipangdalit ng mga libreng serbisyo mao ang medical consultation nga dunay gipanghatag nga libreng tambal, ay check-up nga dunay reading glasses ug tuli sa mga batang lalaki. Dunasay gihimong mga minor surgery sama sa cyst, wart ug mold removal, wound dressing, vaccination batok COVID-19, libreng massage, ingon man veterinary services. Sa gipaabot nga mensahe ni Vice Governor Riafi Cagas Fernandez ato sa aktibidad, gisaysay niini nga nakaangkon og kalambuan og daghang mga proyekto ang naisgutang barangay nga resulta sa panagiusa tali Kristiyano ug Muslim sa lugar. Dugang niini nga ugaling magpadayon ang panagiusa sa barangay o probinsyal ng gobyerno, ingon man magtinabangay makabot niini ang mga tinguha alang sa pagpalambo pa sa probinsya ug katawhan niini. May tambong sab sa aktibidad si Hagonoy Deputy Governor Dr. Vincent Alexis Paden. Nagpasalamat ang mga residente sa gidalit nga mga serbisyo sa gobyerno. Nagmalampuso ng gihimong medical mission tungod na sab sa kooperasyon sa mga residente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.